and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Puki! Senti phone. Pupurman ako. Kinahanglan nga di gyud ko masipyat ini. Kinahanglan nga inig-abot gyud niya sa kong tungod. Ako na siyang dasmakan ug pasimhuton ining akong super lumay. Niya ra gyud siya. Niya ra gyud. Ing ing ing. Ing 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 ing. Ito na. Ito na. Ito na. Wah! Dubi dubi du. Di ka na makaling... Paing? Yeah! Halaka. Halaka. Paing. Oh. Ganong kalit man kung na-inlove ni mo. Paing. Ganong gani. Dili. Dili. Ay, Paing! Paing! Ay, gubiyahe! Hoy! Paing! Ma. Oy, paing, naunsa ka diha, oy! Inayara tingog mo. Inayara tingogin mo, ma. Ayaw sagpit lang ako nga na. Ay sabat nga ni ako. Kinuo ko! Ngano nakapatay ka dong, ha? Kinsa man ito napatay ni mo? Nganong imo man yung tao gipatay? Pastilan! Magunsa na lang ko kung mapriso ka, paing! Ngano man? Ikaw ba preso? Ako ba kapatay? Pero gano'n nga... My love! Mahing nang mo ako. Ingna nga, wapa ko mo pa uli. Sukad nila ko. Usay, gano'n ba... Paing! Oh, Paing! My love! Paing! My love! Putago ko ba? unsa ba ning... Hello! Isabel? Si Paing? Paghuwat! Oh, Unsay imong tuyo? na Isabel. Aw, Masabel. Unsay masabel? Masabel. Nayabag ka na diha imok? Adik ka? Sorry kayo. Nahibaw ko nga nakalitan kanini pero nagkasinabot namin ni Paing. Unsa ba'y nagkasinabot, oy? Unsa man di inyo gisabutan? Nagkasinabot ba? Kami na. Pagtarong diha imo ka matamparusan naman yung karon. Pagtarong diha. Don't. Pagtarong! Ay, kasuko, Mader. Pasabton di ka, ha? Ako mismo nakalitan sa bini. Huwag ko magdahom nga may pagbati ba din ako si Paing. Unsa? Nayabag ka naman yung tingali imok, uy! Ngano gud in taon? Hoy do, tinuod nga lalaki in taon ng akong anak. O ang iyang nagustuhan, mao si Bea og dili mahitabog ikaw. Pero iya kong giatngan ganina, Mader. Og iya kong gigakos og kalit. Ha? Yes, Mader. Ug mo itong napukaw sa mga akong pagbati. Ug akong na-realize nga may pagbati sa ko niya. Jesus, Ginoo! I love him. Kilatan man katay ni kahimtang I love him pa kadiha. Ginoo ko. Pero, Mader, nasya'y manggod og kalit si Paing ug midagan. Na siya'y. Nasya'y. Uy, Mao nga, pwede ba, Mader? Magkisulti ko niya? Magsulti mig tarong. Sige na, Mader, please. namarog uroy akong balhibo hangtod karon. Napay pina-beautiful eyes ang kanahan nga nihangyo nako. Apag ka na lagi lugiton sa mata lagi. Mayo na lang gani kinadas akong ulo-ulo nga paadto unti kas ila kun moabot ka na. Ma, unsa ubihin ako, ma, uy? Kadako na ba nung problema ini? Si Biyaw na utay ako lumayon. Ang animal nga imok naman noon ako na lumay. Aw, ikaw may nagmugna ang lumaya. Ikaw ra say makabakwe ana. At man na dayo na. Ang problema, ma, kay uway pagkahuwas tong lumaya nga akong gibuhat. Oh, Mauto ang lumay nga akong gitawag og eternity. eternity. Uy, naunsa gud in tao na paing. Sa ulay di ma, uy! Ay, mo ra po ng saoy kay nagtanga-tanga ka. Nganong wa magyud kuno nimo siguro abi nga si Bea gyud ang imong malumay. Wa man ka magtan-aw god. Ang! Sabi magtuo nga muagis paing atong orasa. Si Pierre magid ang muagi dito. Inigpaingon niya sa ilang imok. Ay naniguro lang gyud unta ka.
Imo ginunta gisigurong daan kung si Bea ba yun ang nagpaingon aron unta way palpak. Unya unsaon naman na aron? Perti namang palpak ka nimo. Unsaon man rin ako, mahal? Unsaon naman rin ako? Ay, ambot nimo. Ay kung pangutan anak paing. Matabagi ko ini. Tabangi ko. Di ba mo magdugay nga ingon anas imok? Nayabag na mag-Ginoo ni oy. Ay mao gani. Kag kinsa man day ning sa ako. Ako. O naraman day na. Pesuluhan nig sulbad. Ayaw kong apil-apila ana. Imok. Paminaw na ko ha. Yes, mother. Maminaw gi ko nimo kay inahan gud ka sa akong palalab. Palalap. Ay, kinuo ko. Atakihon mga Adel. kalit ini. Naminaw na ko, mother. Pero apa kay gisulti. Nagkibot-kibot lang yung baba, mother. Oo. Kadiyot, nag-self pa ko, kadiyot lang. Oh. Paghuwat na lang yun nga, muadto sa inyo si Paing, ha? Ayaw na lang pagsigig anhi. Nakalitan pa lang to siya ining nahitabo karon. Basin ugma o sunod adlaw, mupauli na to siya. Huwat lang yun. Dili ba yan ni basta-basta ang nahitabo ninyo? Maog yun. Di gini basta-basta, mother. Ako mismo nakalitan sa ni. Mo man gani nga gusto gid ko nga magkasulti kami heart to heart. Heart to heart. Kay gusto ko nga maklaro ni. Gusto sa ko nga mangutanan niya. Kano sa lang siya nagsugod og kagusto nako. Mother, Kamo na lang unyay pag-istorya bahin, ana, ha? tanawa ko mata, mother, magpakit-cute ko na. Mother. Agoy. Kangilan ba yung tanaw? Sige, pauli na dito kay mo pahuway kog sayo. Ha? Sige, Pauli mother. na. Sige, mother. Basta ikaw. Ya, mother, ato na ko. Sige. Good night. Ay, kanahan, ginispaing, giapil-apil, yung ko ini. Hingaw lagi. Way tao sa tugkaran nila ni Imok. Mausad sa ila ni Paing. Mga ingon untang orasa aron aligre naman yung dapita. Padaganay naman untang pasyente ni Duha. Nanglakaw ka sila. Uy, hain ka ni sila, no? May Oh, nagkaroon na. giliw ko. Oh. Miss na miss kita. Sana'y di na magkasama. Na-miss na yun ko niya. Nabuang na ka ko. Ganun di magid mawa sa kung nahula si Paing. Oh, Paing. Ganun kalit man ko nga mibati og gugman niya. Nabayot na ka ko? Pero ganun nabayot man ko nga tunay man kong lalaki. Ha? Lalaki. Time pa ha, galibog iko ani ba? Ay, sakita bestugas kamingaw ini. Oh, kiliw ko. Miss na miss kita. Sana'y laging di kita kasama. Sakita ba yan? Ay, gusto lagi ko nga. Imo. Bahala ka niya. Padayon kong istorya. Gusto na ko magkakita niya. Gusto na ko magkisulti niya para magkaklaro mi. Mukanta lagi ko para sa kong, para nga ako ipahungaw ang akong kamingaw. Bahala ka niya. Oh, giliw ko, miss na miss kita. Tara, gusto ko lagi kitang kasama. Oh, giliw. Oh, Imo. karon pa ko nakarealize. Imo. Abot kis karsada imong kanta ay. Biya? Ikaw gid ha. Uy, ni ano ko. Ni naman ko. Ay, dali ra kay ko naayo tungod sa imong tiya nga gipainom na ako. Thank you, ha. Grabe gid ka effective tong tiyada. Usa naman kaadlaw na ayo naman dayon ko. Tuod, di ka manambal karon? Hindi lang. Naakay lakaw? Ako yung gipaabot. Bisita? Medyo. Nganong namuwaman ka? Excited lang ko sa iyong pag-abot. Mayutag magpakita siya na ako. Kinsa di mong gipaabot?
nakaila ko. Oo. Lain na din yung ma-inlove ta, no? Oh, Maghigawa usman ta kung dili ta makakita niya. imog. Bia, Unsay pasabot nimo? Bia. Sorry ha. Ngano di ay imog? May lain na ka? Oh, May lain na ba ka? Tumag ako. Bia, sorry. Pero di man sa tauyab. Kuyawan ni mo sa? Gahapon pa lang gani. Sayo kayo kang niadto sa amo nagatod og tiya kay nabalaka kay kanako. Unya karon, moingon ka sa ingon anak ka sayo nga do na kanilain. Unsa nito imo nako? Bugal-bugal? Pero wa masagi ko manguyab nimo opisyali, Bia. Wa lagi ka manguyab, pero ang imong mga lihok, action speaks louder than words, baya ha? Unya karon sayo na ni magsulti kay ingon anak. How dare you gud nimo? Bia, sorry kay kayo. Pero sa tinuod lang. Tinarong sa tong ako mga gipakita nimo. Wa ti ka bugal-bugali. Unya ano mo ingon magkaduro na kay lain nga na inlaban. Bia, Bia, ako mismo. Ako mismo nakalitan sa ko nini. Wa ko magdahom nini, Bia. Wa ko kay bao. Unsaon ti ka sa pagpasabot. Basta kay. Kalitra gid kayo ang tanan. Kalitra kayo tanan, Bia. Kaysa gay na siya? Nagkalaman ka ko. Kaysa di na. Si Kinsa! Paing. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!